Hi! Ako si Teacher Dare. Kumusta ang mga bata? Uy, na ako'y istorya sa inyo ha. Karon na ako'y kauban. Iyang pangalan kay si Puloy. Charan! Abti ka ni Puloy. Gara kay Puloy. Hello, Puloy. Kumusta ka, Puloy? Okay lang, Teacher Dare. Di gapon makagawas. Ay, kaluoy kayo. Pila nakakabulan wala gawas-gawas, Puloy? Mga tulo na kabulan, Teacher Dare. As in, unsay imong gibuhat sa inyong balay? Nag-read, Teacher Dare. Wow! Nag-read si Puloy! Yay! Very good. Unsa pa'y lain nimo gibuhat sa balay, Puloy? Nag-write po ko, Teacher Dare. Nag-write pud ka? Na nag-drawing ka? Yes, Teacher Dare. Nag-color pagid ka? Oo, Teacher Dare. Wow! Yay! Very good. Karon Puloy, mag-storya ta. Bahin sa atong kahimtang karon di ba? Mag-school naman ta Puloy. Unya, bahin nga ni ato ang sitwasyon karon nga dili ta pwede kagawas na ay lain-lain nga pamaagi, di ba? Unsaan pagpa-enroll, Teacher Dare? Sige. Enrollment Puloy sa atong eskwelahan sa Gusay Elementary School natay tulo ka paagi. Una Puloy, mag-texta. Naatay mga numbers nga gina-share nato sa atong mga Facebook aron dito mag-text. Ikaduha dayon Puloy, pwede po dayon sila mag-enroll online. Naman tay online na may mga link gihapon nga gina-share. So i-click to nila, pag-click nila dito, na din sila dito fill upan. Nga ilahang sulatan sa pangalan, nga ana siya. Na may instruction dito i-follow lang. Ikatulo dayon nga instruction sa pag-enroll mao ang Dropbox. Mato sila dito sa guard, mangutana sila dito about sa form, then tudluan din sila sa guard unsay buhaton. So again Puloy, mangutana ko be, pila gani ka pamaagi ang pag-enroll Puloy? Tulo, Teacher Dare. Very good. Unsa to ang una nga pamaagi sa pag-enroll Puloy? Online. Oo, ikaduha Puloy. Text. Text, ikatulo Puloy. Dropbox. Yeah, very good. Naminaw gid ay si Puloy sa kwao. Mo muna ang pamaagi ha. Sa kinder lugar, Teacher Dare. Saan mo pagpa-enroll? Oo, pa-enroll gyapon ang kinder Puloy. Magpa-enroll gyapon ang kinder. Para gyapon sa proseso, gyapon sa grade 1, sa grade 2, sa grade 3, sa grade 4 ug sa grade 5 ug grade 6. Ingato gyapon parehas ra tanan. Unsa na lugar ang pamaagi sa pag-eskwela karon, Teacher Dare? Oh, mao na Puloy. Very good kay. Grabe gid imong mga pangutana Puloy ba? Pang-hats gid Puloy. Higher order thinking. Ang pamaagi sa inyong pagtuon karon Puloy, katong naay mga computer, cellphone, internet, pwede sila magtuon pinaagi sa internet o online. O kato dayong walay mga computer, walay mga cellphone, walay mga internet, naay mga gipang andam sa atong DepEd nga mga modules, mga basahon para sa mga bata nato nga mga kauban Puloy. Dadon kini nila sa ilang balay og dito nila basahon og ansiran. Dayon tudluan po dayon sila sa mga mama, sa mga papa, sa mga life skills sama sa mga buluhaton sa balay. Kabalo ba kaon sa imong gipabuhat sa balay Puloy? Nakatabang ba ka? Oo, Teacher Dare. Sa man imong ginahimo sa inyong balay? Naghugas plato, Teacher Dare. Wow, very good. Unsa pay lain Puloy? Kana lang. So okay na ka Puloy? Yes, Teacher Dare. Katubag na tanan ng inyong mga pangutana. Tubag na tanan, Teacher Dare. So napakailain pangutana. Wala na, Teacher Dare. So unsa man imong ikastorya sa mga bata Puloy? Magpa-enroll na sila. Very good. Okay, karon Puloy, magkanta ta ha. Okay. Ang atong kanta ang Lapis. Okay, tuon ka Puloy. Akong lapis, akong higala sa pagtuon, kauban ko siya sa pagsulat, pagdibuho. Siya nakatabang ako. La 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 lapis. La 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 lapis. La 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 lapis. Akong lapis. Yay! Hoy Puloy, ayos saglakaw kay mag-goodbye pagganit ka sa mga bata. Bye-bye mga bata. Bye-bye. Daghang salamat. Bye-bye Puloy. Bye-bye, Teacher Dare. Okay.